na problem din papalitoy. Text line, o pinabot na rin pa ba, Joe? About this is spam niya. Mga pangutaan na pa. Yan, punta na. Naadri na ikamay problema papalitoy. Sige. Ato tagapagtagan. Handos bira sa usa ka problema. Hi, Papa Joe. Papalitoy na lakoy gamay problema. And I hope na inyohang matambagan ninyo ni Papa Joe. Tingani magod ni Papa Joe. Akong papa ba, magdisod man o ginahawa, Papa Joe. Niya karon gidala sa ospital. O niya, stable naman hinuon siya, Papa Joe. Unsa akong buhaton, Papa Joe, para ma-healthy ang akong amahan. Labre ba na ako ang akong papa? Di ka ni, Jan. Gigutom. Yan siya, Jan, no? Actually, Jan, your physician would tell you kung unsa mga right food to eat para sa imuhang papa. Well, wa mo gud kabaw sa history sa imuhang papa. Sama sa ubang mga doktor nga mangutan ng mga pasyente. Unsa man ni ang iyang, unsa man ni inyong pasyente, di ba ni manigarilyo? Di ba ni mo inom? Yeah. Unsa may mga kinahon na ani, di ba ni pilian mo ba ni allergic ko nga na. So, kumingon ka nga stable ni mong papa, unsa may cause nga nung galisod si ginawa. Doon na ba siya problema sa iyang heart? Doon na ba siya problema sa iyang lungs? Doon na ba siya problema sa in general nga murag nideteriorate siya kay tiguang na. So you have to be specific also ba. Kay for example, mingon ka nga kuan mo gani siya Papa Joe manigarilyo ni siya sa una. Well, mo na giningon nga kung ihunong na siya sigarilyo, you must introduce ka ng mga healthy nga mga pagkaon para niya. Yes, and fruits ingana. Yeah. Kay dili man na siya dali-dali nga makarecover 100 or close to almost 100%, no? Kay nga niya maganda siya ganitong lawas. Gilingi kini ironic kini itong lawas. Kay atong lawas, kung atong bisyuhan, pwede masakit, dugay payuhon. Dali kay patabukon, dugay kay padauton. Diba? Kaon lang mo ko sa kabuan, burot na mo. Workout mo ko sa kabuan, gamay pa kang epekto. So ingana na siya. So if you're concerned with your parents or whoever na minaw nga ingana, make sure nga ang ilang lifestyle healthy sad. Pero kung tiguang na gini mong papa, o na gitay mahimo nga kuan na kayo na kalabi na og ni epekto na yan kusog kay manigarilyo sa una ingana. So nagi na siya mga epekto. Mawita nang mga busahan na itong lawas, mabot ang kinapanahon nga Maningil gina siya. Hello na ni Jerix Arena ni siya sa akong mga kauban pa sa office, J. Lord Tanggang o Jason Arena o John Carson Murillo yan sa Compostela. Hello niyo ha. Okay, napilay na papalitoy, nanay nabot. Text line natin ni Papa Joe. Okay, laing problem. Handos bira sa usa ka problema. Mayo mo to kanyo Papa Joe, papalitoy. Magpahandos bira lang unta ko sa akong problema, Papa Joe. Kay bahin ni sa akong kauban sa trabaho. Ingani mo ni Papa Joe, 5 years na ko sa akong trabahoan. Karon usa ko ka cashier sa enterprise, Papa Joe. Pero ambot ba nga na mura naman ko og gilaay. Okay naman nunta nga akong posisyon. Okay ra yun ang ratings o ang ilang pagdala sa ko ang mga amo. Sa mga ka-workmate na ko, Papa Joe, murag yun ko o gilaay, Papa Joe. Unsa man ang buot pasabot ani, Papa Joe, kay makanahuna magugo nga mo experience og lain nga work. Sakto ba kini, Papa Joe? Please na magiko, tawagan ako sa ngalan nga Yang from Bohol. Yan. Well, Yang, no?
maski pa siguro sa trabaho nga pinakanindot nga tan-aw ninyo, boring ya po na siya. Wala mo masayod ana. Kay ang inyong nakita nga ang kalahi sa ilahang nature sa ilang trabaho. But those people nga tan-aw nyo nga hayahay ug nindot nga trabaho, ma-bored sa na siya because everyday maora man na ang iyaha. So mangitag adventure. So you have to look for an alternative para ma-divert ang imong attention nga di ka ma-focus sa imong trabaho. Yan. Okay? Maski kinsa naman sa siguro diha mga kabarangay ng Minaw karon. O maski unsa nga trabaho pa ba Maski Joe? kinsa nga trabaho. Yeah, oo. Oo. Maski pag gani yung imong trabaho kay tigdug ra kag chicks. Tigdug? Oo. Pwede trabaho nga na pa ba Joe? Oy. Pwede ta mo apply duha. Sideline Isag mo na ba? pabalito kay sa ordinaryo gani nga trabaho gani with pleasing personnel. Ikaw kung tanawin mo. Pwede ta kasuda na pa ba Joe? Grabe na yung pleasing personnel hindi mo apply ka. Napikitawag og tall dark. Batora. Now, maski pag nga na yung mo na yung trabaho dia or vice versa, lahi, hodil lang chicks. Yeah, sige. Everyday mo na yung trabaho, boring yun. Yan. Okay. Now, mingon mo, klaro kayo mo, tanah mo sa inyo una-una, dia, ikaw, kabaw ko. Kanang naminaw dia, ikaw lagi. Ano siya, sige tando ka ba Joe? Ano, tanah mo siya, kabasa mo siya una-una, ningon siya nga, ikaw ba Joe, na-board na sa kanang imong trabaho dia. Kung sa sultihan tata mo sa tinuod lang. Sa tinuod gina Oo, pa ba Joe? Dili sa kanang mingon nga. Kanang showbiz ingana. Samar sa ninyo eh. Siyempre. Oo, because every day mo na mong gitubang diri mag-solve may problema sa mga tao nga di mo problema. Maglisod magani mig solve pero kabaw ka mga kuan ang kuan mo gud ani niya is ang makatagbaw nimo ani is ang pagdawat sa mga tao. Sa inyong trabaho sa makatagbaw ninyo nga kung ano na ninyo nga sa inyong pagpatrabaho doon ay mga lain extensions yung kinabuhi nga nabuhi. Pinaagi sa inyong sweldo. Correct, Oo, magkita mo lang trabaho, sugod na sad mo. So maglisod niya noon mo kuan, mahawa mo, maglisod na mo og trabaho niya, nagukod na batas edad. Sige transfer niya, nagkaedad na ka. Mo di ba? Lisod na kaayo. So again, para di mo ma-bored sa inyong work because labi na og kanang pressured kayo mo sa inyong trabaho. Mangita mong diversion. Muna nga, kung makadungog mo na ako, mingo ko nga, musaka kong bukid, mato kong bukid, ingana, kay, mura ba og pahugas ang una-una sa, kuan ba, mura ba og, refreshing. i-reboot na kong kung, ingana, nga, maka-focus kong lain sa, diya nga, kuan, balik na sad ka. Maraging ingana ba? Or, magkuri-kuri ka. Pwede pa ba Joe? Ayun ang buhat ang diversion ng panlaban. Normal nyo naman labak. Kung di ka manlaba, huwag ka sulubon. Or nakasulubon, magmaho ka. Ayan. Di ba? Mau. So, kano ba mga kuan buhat ba kag mga project sa inyo? Magpanday-panday ba ka? Kana. Oo. Bapuls. Yan. Wapa ka ma-board na mabalito eh. Sige buhat og bapuls. Ako pa ba Joe? Maboard ba yung usahay? Siyempre, sa laod-law nga buhaton pa ba Joe? Mao ba? Yan. Kanang kuan. Ano sa man? Chicks na pa ipandayo. Sa dito yun, yan ko yun siya na ako yun nga. Ano sa man po? Nga siya ka, kuhan niya. Porti ko niya nga po nga. Unta lang ko no. Maski yung sa kaadlaw mo, gwapo siya. Oh, eh. Huwag naging pa ni pagkabati og naong pa ba Hindi, Joe? hindi naman magsulti. Hindi ko sa dito nga. Niampo ko na siya nga. May lang, niampo ko sa Ginoo nga. Maski yung sa lang kaadlaw nga, mo gwapo siya. Ano ya? Kaya kikapoy na ko na siya nga. Adlaw-adlaw na ko na siya gwapo. Bastos. Asa mo kita pagkapuan ha? Lord, Lord, gwapo lang ko sa kadlaw lang. Maski sa kadlaw kay, gipulaan naman ko nga. Everyday na ko gwapo. Ay, naku. Magtuon lagi ko naman pa ba Joe? Everyday na ko gwapo. Yan. Mas siguro na mingo, papalito yun ang emoji fight ka mingo, you can na forever. Forever na kagwapo. Laglaga na. Ikaw si Hector Salazar. Bitaw nga ka barangay. Yan. Trabaho, maski kani mga driver. Oo, siyempre. Everyday, mo rin nagbuhat lisos mo na bila,
Oh, di ba? Tuso sa cambio, tunog sa clutch, tunog sa brake, tunog sa silinador, ingana, liko, dari unong. Boring na, eh. Maski kaning nga trabaho pa ba, Joe? Kaning nag-text dari. Oo. Kaya mga porn star pa ba, Joe? Boards? Oo. Oh, maboard sa na sila yung ano, eh. Maboard, Siya yeah. maura. Tanan lagi nga, buhaton ni mo, kung magsige na lang, rutina ni mo, maboard ka, eh. Correct. Oh. Inga na. Pero kinalan, para ma-refresh ka, you have to look for an alternative or a diversion nga. Nga, mawa ka sa imuang mainstream ni mo. Ano? Enjoy ka ba? No. So may siya napulaan na sag ko gaway uyab Papa Joe. Joan. Yeah. Yan. Ana, ang uban niya mingon nga maski usa lang kadlaw Papa Joe nga. Makakwarta ko. Okay, kapos ka ng everyday nagang kwarta. Sorry, kay ko ba, Joe? Okay. Ikaw mapalito, ikaw pa ka maboard na nga musika ka ng pasaw sa na imong Sorry. Mapor pa ba, Joe? Hindi ko magpasawat sa usahay. Lingin mo gustunggan. Kung na mapalito, ito may rason na nga. Ha? Ibunal mag yun anime imong sound sa imong Hindi na kay bunol ba, Joe? Maguba or matik up. Ganun ka pukusog mo yung sound sa dan. Dili, not all the time pa ba, Joe? Sa not all the time. Ganun na panahon nga magpakusog kag sound sa imong. Manahon lang. Basta may rason. Wala na pa ba, Joe? Kanang ganahan ta sa music ba? Oh yeah, ikaw na ginagano yung mga mag-headphone. Mga mong pa yung kaglain. Nagatago mo ba, Joe? Share lang. Ganon. Okay. Sige mga kabarangay, commercial break sa amin. Kaya sinasan ni Padong ni. Believe you ka palit eh. Mo ba? Oo, sa mong pag-ampo nga. Maski sa kanila mo gwapo. Opo na to eh. Lumiwabak mga kabarangay. Sa usa ka problema. Hello! Dakal noon. Ay, Joe, may gusto. May pa rin udto niya. Ginas ka mapil. Oh, tita! Ha? Pili na din mo. Kinsa? Ikaw nga. Punta na. Pili na. I'm 24. May gulay. Okay. Fights. Oh, Jo! Masa may pangutanan Ay, ni mo? lagi nagpunta ka kong pangalagi. Kay daghan na makailan ako. Daghan na kayo mag-friend request na ko. Oh, kanya no, ikaw rin eh, Jo, sa kaan. Mawag yun. Laki nga, Joe. Okay, sige, Jo. Ani, akong pangutana. Scientific explanation. Ngano daw, pangutana ni sa kong anak ha, ngano daw ang bicolor, ilahi man sa puti. Okay. Ikaw na Depende. kong anak, maayo na jud kuno kay ka, basta makatubag ka na. Pili na sa mga anak. 18. Sus, banga kasi mong mama dong. Babae mong anak? Lalaki. Oh, kita ka? Samot. Oh, kapag ko na musulti, gidong na ako. Dong. Ako to. Wa pa gani ka musulti, lalaki ba yung mga anak, pero nanay ko, banga kasi mo ang mama dong. Diha pa lang daan dong, believe na ka ato. Ayan. Wala pa gani ma-explain, gitawag na ako yung gender, wala. Ha? Gitawag na ng gender sa mga anak, dodong. Oo. Yan. So, naminaw siya karon, nasa mga mga anak. Sa silong. Dong, paminaw dia. Sige po ba, Joe? Okay. Kung asa may mong gusto mo, kanang uga o basa? Kanang sa basa. Basa. Yeah. Ano sa naman taong kayo, naniguwag naman taong. Sa basa kay sa kuan, good uga. Ay, naku. Kani. Naniguwag na ni mong mama dong. Dapat tayo ni bawaan. Di magod. Sa ako ako sa imo ha. Sa ako ang answer niya is because siguro kanang kuan kanang basin kumulog ba kay baratohon ang tela. So Dili na sa baraton sa tela. Doon ay mga color nga mo react sa mga detergent soap nga doon ay mga bleach content. yay! Oo. Yeah, sakto dun ka. So, ikaw siya. Ayaw dun laki si Papa Joe. Syaro, no? So, asay pag yun nga na tita,
Ingani ni siya kung sa uga dali ra nimo i-determine na may segregate nimo ang ma-categorize nimo ang color or by color kung imong ilahi para dili na ka maglisod og kanang segregate iniglaban nimo kung focus lang ka sa puti puros puti og kanang ngani nga color para dili magka-mantsahay. Yeah. Ingana. So kay balo mo ko ana segregate siya Spell segregate. Kana. Ilain jud siya. Spell segregate. Lain na lang ko na papadyo. Ilain. Reaction nga nang mulubad siya. Either sa kanang kuan sa Dili chemical reaction na siya. Tanan na siya chemical reaction. Remember nga ang tungod sa detergent. it's not just that because of our water doon nasa na siya sagol nga kuan chlorine sad. Kana muri ako sana pa. Chlorinated man ang atong tubig dili para kuan. Pero Jo, spell segregate. Ha? Hay naman gusto nang daminaw diha oy. Spell segregate. Ay, yarami ako sa Kumiti na lang. Oo. So may lain mo gamit ang word aside from segregate. Ha? Okay, sige, segregate naman. Sige, Jo, salamat. Sige, oy. Napakailangan pumunta na diya. Sulitin na natin. Yan na lang. Do you believe in destiny? Destiny. Destiny daw. Depende, sa una, natin cable. Destiny Channel. Destiny is made by the person in himself or herself. Ikaw na yung makabuot kung kasi mong destiny. If you want nga magstay ka diya, regardless kung sa imuhang ma-experience, if you want to be destined there, so that's your destiny. So ikaw rin nagbuot sa mong destiny. Oo, cute. You are my Dapat yung kailan yung pangutana. Gano'n pa daw sa Papa John? Dahil kanang pananglitan pa, muha na ka sa isa ka place or na ay mga panghitabo sa Deja vu na siya. Ha? Deja vu. Oh, dili ba? Kabos Andro na. Andro? Oh, gano'n natin naman sa Andro diha. Di, silingan man mo. Ang kabaw siya. Lagi, silingan mi. Nasod, Atuon niya to na Deja vu na, nasod na sa Starlit sa una. Hindi, kanatan ko sa una. Nag-DJ pa na siya diha from 6 to 9. Huwag sige kung paminaw na niya. Malas ka. Hindi na pag-utana sa pagkain. Sige. Kanang panalitan mo ato ka ng lugar or kanang naay mo nga nahitabo sa imong ginambuhi ba nga makaanak ka mura naman nahitabo na ko. Deja vu gani no sa batugan. Wala ko nakasya po ni. Deja vu. French na siya. Things that occurred already. It seems that it occurred already ka na murag nabalik-balik ba? Yeah. D-E niya J-A-V-U. Deja vu. French, ikaw dito. Deja vu. Di magkikip mo klaro. Sigmatukar ako. Deja vu. Ikaw na. D. Sunod ba? Aha? Sunda ko na. D. D. Ja. Siya? Ja ba siya? Ja. Z. Deja vu. Deja vu. Siya deja vu ba? Kasi nagkaos mga color na turon. Ako, wala ko pa yung kakon. Ja. Siya? Z gamitan. Ja. Murag ja ba? Ja. Ja na. Ja. D. D? Ja. Siya? Deja vu. Kana. Deja Basta vu. mauna na siya. Mauna ko na siya Deja papadyo. vu. Ingon si Andro siya. Uy, wapay na hitabo na to. Pa-explain ko na si Andro. Okay, sige. Sige, oy. Ingat dia, ha? Bye-bye.
Hello na ni bro yung chick Migumo nga nag-sideline o deliver ng bag. Ayan. Okay, anyways, mga kabarangay, pagka-cute sa itong mga color. Anyways, we'll be right back, mga kabarangay. Barangay RT 99.5 ni Duta. Jimmy Horado with Ala Ala. Ang theme song sa Barangay RT Love Stories. Sa mga kabarangay na itong ginamo-share sa ilahang mga, sa ilahang mga istorya sa kinabuyog, mga paglaon, mga kabarangay, pwede nyo i-send sa Papa Joe Superb. Yan, at gmail.com. PAPAJOESUPERB at gmail.com. Yan. Para maka-impart sa mo sa mga nindot kayo ng mga Istorya. Sa kinabuhi ko. yan. Daghang salamat sa itong writer o arranger. Si Gemma Enold. Yan. Ato may acknowledge yun, kanindot na nga. Oo. Kuhan? Inspired ko. Oo. Hindi na i-arrange. So pagbasa to ng... Dito ta na sa... Hindi na lang kutob. Sa mga mungutan na kanangin ko man, nga di ka paminaw yung mungutan na o kanang usay katapusan sa suwat nga akong gibasa. Mo yun siya yun. Dini na lang kutob. Danan kay Dear Papa Joe. Bitaw. So at least mga nindot kay mga inspirasyon. Nagito yung mo share on yung problem na minaw ron sila papalitoy. Usa ka American from Alabama and a girl from Naga. Okay. And she's listening right now. I know she's listening right now. Iya po ko nung i-write, iya po dyan di-kuhan. We had a time nga nagstorya na yung sa iyang bana. And so happen pa pala ito nga nakishare ako silang tables sa fast food chain ba sa Kano, pero ni hangir ko nga okay ra ba maglingkod kay puno man. And then wapa to yung asawa, pagkabat siyang asawa naka-familiar ko na siya. Pareha lagi mo daw ni Papa Joe. Ano Papa Joe sa migit tubag mo ato? Inko, ako si Papa Joe. Niyanap ko ng Amerikano. Papa Joe, radio station. Mino sa desyan ko. Kasabot si Bisaya. Salamat. So, naiaya ko ng impart sa dayahang storyas ko na buhi. Yan. Hello dahil sa mga taga-kuhan sa diyan, no? Mga taga-Cordova. Minaw sa ninato. Sabi na ni Joel. Yan. Mayroon ba ganyan mo hilot? Sabi na mga bata. Yan, oo. Joel, bro. O siya family diya. Yan. Mga taga-Bohol ko na sila. Yan. Ito nga, ito ang opinion kagahapon Papa Joe. Ay, sa kuhan. Yan, pasalamat tayo Sa aso na pabalik ko, eh? Sa Cebu Pacific Resort. Sure, come on. Amo ba to? Kasing karambol. Tanaway yung picture. Sige. Sa matas papaboom. Ay, nako. Asa yung ikon? Lama ko very good. Oo. Lama ko sa cellphone. Uy, klaro di mo. Mula bila airlines. Yan. Anyway, sa Pacific Cebu. Ayan, Resort. Cebu di. Naminaw sila na ito. Para mag-airlines. Ay, klaro di mo. Always na minirato Papa Joe. Nangita, binin mo sila dito kagahapon. Bato nga ako sa diya. Kung makag-discount, ihatag na to. Okay, sige mga kabarangay. Hello, Danny Bro Ruther, Deta Chagon Infante sa Philadelphia. Hello, sir. 23 days to go, Papa Joe. Ayun, doon na may count. Suway na mi... kasuway na mi lami. Namit, ang sanga namit Ruther. 23 days. Dali aras panahon, Ruther. Login Papa Joe, no? Kilis na rin ako na yun. Tagtanag yung tikod Papa Joe. Okay, problem. Nothing problem, dili pa pala. Anong problema? Hando sira
Sa usa ka problema. Papa Joe, Papa Litoy, mayong udto. Narasag ko'y problema bahin sa ako ang anak nga tuwa siya na minyo sa Samar, Papa Joe. Unya, Papa Joe, nag-away sila, asawa sa iyahang bayaw, unya karon Papa Joe, pag-abot sa bana sa iyahang kaaway sa akong anak, Papa Joe, nidiritso bitaw na Papa Joe ngadto sa balay sa akong anak. Mulukso na sa kural ang bana sa iyahang kaaway kay kulatahon siguro niya ang akong anak. Kulatahon siguro niya. Kulatahon siguro niya. Mangayom yung tambag, Papa Joe, sa may angay na mong buhaton, Papa Joe, kay sa una, paman ang ako ang ilang gitabangan, akong anak ilang gitabangan, og bunog ang akong anak. Unya, Papa Joe, gipabarangay na sa akong anak sa una. Miutro lang gyapon, Papa Joe. Mangayom lamig tambag ko sa may angay buhaton. Inilang ko doon, Papa Joe, dagang salamat. Ayan. Wow ka, kung babae-bae mong anak, pero I'm sure babae ni. Kasam na yung gibuhat siya sa bana sa mong anak. Mausad. Di ba? Oo, manigitali pag-ayo, Papa Joe. Muna ang ako naminaw ka karon, ang ako ikatambag ni mo, ayaw na sa barangay. Diretso na siya sa pulis na may women's desk na violence against women. Wa man na magingon nga ang bana ray kuan na babae magyapon na. Oh, nya gikuan para matagaan ginag action niya makihag yun na. Okay? So ipakihag yun na para ayon ng barangay nga mamasito-sito lang yan guman mo sugot ra sa dugan ng kon nga mahadlok, no? So ikihag yun na kung di ka mo mga ginikanan ubanin na ninyo nga tuon ninyo dito sa kuan sa Samar kung namo diri sa Cebu. O asa mo lugar ha. Inyo natabangan inyo ang anak. Okay, lisod kayo na. Mausap lang na inyong anak no dito, magmahay na nun mo. Okay, napailayan dari Papa Litoy. Sige, Papa Joe. Short naman ni Papa Joe. Okay, na mo po kayong problema dari. Ato ning tagapagtagan. Papa Joe, dusi ko, doon ako iduha ka anak. Sa duhan ako ka mga asawa. Nabiyudo naman ko Papa Joe. Unya, nagplano siya nga iyang kuhaon ang mga bata. May katungod siya nga makakuha sa bata. Impa, nako'y duha ka asawa. Anak. Nako'y duha ka anak sa ikaduha nga asawa. Oo. Anak sa ikaduha nga asawa. Niya, nabiyudo mo ko Papa Joe niya. Nagplano siya nga iyang kuhaon ang mga bata. Kinsa may makuha sa mga bata? Mauna diha. Anak sa ikaduha niyang asawa, Papa Joe. Yung nabiyudo siya. Nabiyudo siya. So anak siya, kisa may... Klarohon tani. Nabiyudo ka sa imong unang asawa. O kisa may makuha sa imong anak. Kisa mang anak. Anak sa ikaduha o anak sa primero. May pong niya diri, Papa Joe. Anak sa ikaduhang asawa. Anak sa ikaduha. O nabiyudo siya. So meaning to say, asa man nagtipon pa mo ani niya, libuga. Kaya kung ikaduhang asawa, nabiyudo sa gato, niya, kanisa nabiyudo, kisa may mukuha sa imong anak. Oo na. Klaro ha sa kuno na, basin ang kag siguro niyo. Okay. Lain problema Papa Litoy. Handos bira sa usa ka problema. Papa Joe, Papa Litoy, maing udto. Magpa-advise ko na ako'y boyfriend, usa kami niyo. Usahay, mag-text me, ma-wrong sent man siya, Paps. Posible ba nga napod siya ilaing uyab? Among tawagan na kay B. Usahay, mo i-ex text siguro siya. Nako, mami man ang iyang text nako. Then, ako siya sukmatan, di man siya mo angkon. Nahimo ginamong away. Last week, din na sila seminar sa Tacloban. Tulo ka days kay teacher man ni siya, Papa Joe. Ako man pud ang iyang gidala dito, Papa Joe. Maglibog ko kung nahigugma ba kini siya nako, tinuuray. Kay everyday man pud ni siya mo tawag nako or text nako, Papa Joe. Same place to give me. Kung mapadung siya sa work, iya kong tawagan.
Kay pagauson ko niya sa balay. Kay mutanaw daw siya nako. Kay labyanan naman ang among balay kung mo-work siya, Papa Joe. Usahay, Paps, ako siyang ingnon nga prangkahin na lang ko kung nakay laing uyab. Kay mo giveaway na lang ko. Kaysa masakitan ra ko. Dili man pud siya. Kay wala siya laing uyab. Paps, advise me. Kung undangon ni nako, total, mo balik man pud ko og work sa gawas, Paps. Makalimot ra ko niya. Teacher yung uyab, Papa Joe. Well, para nako imo ginangundangan kay minyo man din imong uyab. Nya teacher pag yun. Nako kinang iskandalo nga na. Tangtang na siya pag maestro ang kalakiha. Okay, no? Oo. Unya duwar ba joy aso nga makumkum may bawaan na bagyog kaan. Ya sugot ra sa day ka nga ingana ra ka. Siyempre, no, may mo reklamo ka kung planitan nga dagan siya guyab. Wa mo gani mo reklamo yung asawa siguro gani. O nireklamo yung asawa na anod na lang. Maugit, Papa Joe. Siya mahimo siguro. Kahimo magani siya og kanang kuan, kahimo magani siya og pangita og kabit. I'm sorry day ha sa imo ha. Sige. Ikaw pa kahanga di kanya asawa, nga mangita sigla yung uyab. Oh, di piti. Oh, di ba? So, mo na. Ayun lang padahong pag-ayo. Actually, nagkano siya mga problems ang gipada dali papalitoy, no? Oo, Papa Joe, nakashare siya. Ang iyang magundiri, abot magunahuna makakaanig maayo na eh. Maugya po niya ang iyang problema. Way back natong January, mingon siya nga, nasakitan grabe kay nako'y boyfriend nga miniusad siya, Paps. Almost 2 months na mi, Paps. Buwag na lang ko sa kumbana. Yeah, first meet na mo, Paps, December. Honestly, Paps, nag-motel me. Uy. Pag kuman, nag-text me. Imagine na, day. Huwag yun na siya, klaro nga pagkalalaki niya. Minyo yun na siya niya. Maestro pa siya. More na maestros kabuang. So, ay pagdawa man na, duda ko, muraga, basinoga, magkatakabaw ha, kung sa tuyo niya nimo, no? Basinoga, gidilinsiyahan na sa gana, labi na nga gikan kagawas. Niya, mo balik na sa kagawas, pamundo ba? Teka, kailay nga na, naikarelasyon, naikaring-iring sa gawas. So, mo take advantage na sila, Papa Joe. Take advantage sa tagagawas. Niya, siyempre, basta ng bulatik, ingana. Niya, padaasa din eh. Ikaw man, mag-away. Mag-binoy-buyay na. Pero, sige, boy-boy lang diya. Basta, nag-astor na ako. Hindi na ng motor. Uguban pa. Ayan. Oh, ayan. So, ikaw ang mumatanas kamaturan, day. Kay, naakay pamilya na kay mga anak. Ayo, ibutang sa kauwaw ang imo mga anak. Kita na sa profile pic ni mo, yung mga anak, yung kuan. Dako kinang skandalo ingana. Ya, usa pa ba? Ginahan mo katang nga matulid ang atong pagkatao. Isa isig kaingon, mao na kaingon nga ayaw pagbuhat og dautan sa imong isig kaingon. Mingon ka mo magbuhat og dautan sa imong isig kaingon. Pero excuse me po. Ako po. Ikaw ang natukmod sa katao nga mahimo siya nga dautan. Tungod kay imong gialaw imong kagalingon nga mahimong instrumento nga iyahang luiban ang iyang asawa tungod nimo. So nagbuhat ka ng tawhana og dautan. Di ba? Ana. Okay. Matod pa ni Joanne siya, laki why daghan ka text, naa manggani daghan ka text ang babae, lalaki na ba? Hindi naman tanang tao, Ang Papa Joe. imong gitanaw siguro, Jo, ang kanang mga Siya na ibawan. na-experience nimo. Yeah. Not all guys are like that. Correct. Siyempre, ang imong tanaw ng mga sayop na lang kaya naka-feel masag ka nga. Diba? So, mo text na lang sa kaglaid. Ana. So, di gina nimo ma-generalize ang mga tanang mga tao. Nga mga laki diya nga palakiro kignaong pero palakiro rin. Kira di ito. Dili tanang laki, chicks boy. O dili tanang chicks boy, laki. Doon na yung banana nila diha. Palaki-laki lang. Okay, sige.
ito eh. No? Kapay line niya. Palain to rin Papa Joe sa text line. No, naikong panahon na ito sa nating gumo niya. We'll be back mga kabarangay right after a short while. Let's go! Hello! Hello? Unsa rasa? Ha? Ito ko rasa ko mo. Noong saan ito siya? Okay. Di ba ka ito sa buwan? Dako na ba kayong buwan? Oo. Hindi kita ng buwan. Hello! Paniyo na po kini ang inyong ubos ni Higanas kahanginan. Masahista, andam o tagana. Ang tirada. 24 oras. Kini na po ang inyong ubos ni Higanas kahanginan. Mio? DJ Sure mo lang? Rolando! May hapon niyo din ha, Papa Joe, Papalitoy. Oo. Kumusta? Nangita ko naman diskarkar gapon. Nga pagmamasahid ako. Ah, kagahapon. Day off niya Papa Bawa na Joe. niya, Papa Joe, di yung ka magsaba. Nangita ka ni ko. Nagsakit-sakit ko pagkapusukan niya. Ah, Di, Papa Joe, wamang gud kung mag-duty gud o clinic gud, Papa Joe. Nakas balay. Nagwara ko ng home service home naman ko, Papa service Joe. na day Papa Joe. So yung sakit ko, Rolando! Dili ka karkar gapon. Oh, diya. Dili ka karkar. Oh, diya ko. So kanya, oh. Lampan niya Karkar sugo. mo yung gingon, Papa Joe, na Papalitoy. Di, diya. Subay ko na ako. Tibo karkar. Aw na, wa ka kabutukan niya. Di, nabot kayo sa Kabot, bunga. Na, ug pagka dito sa may taytayan, ilado kay ko dito. Di, baro kayo diya ko. Rolando! Yan. Oh. Sige, Papa Joe, padayon ta sa tuntuyo dire. Dito diya ko diya. Diya ko gapon diya. Niagi dai kan. Oh. Tingag ka na to, Papa Joe. As pagkabata. Ito sa musiti. Mo gini usap ko biyawan, Papa Joe. Joker kay ka ba? Oh, Arroyo. Ay, uy. Wala. Ulo na ko eh. Ano ito? Gikan ko siyudad na to niya. Dito ko south. Yan. Nagkuhan ka to di ay nag-sound trip sound. Nagkuhan ka nagpa-shout ka tong tungura. Oo, yan. Oo, kuhan ko. Nanam ko, kuhan. Guaras. Ikaw papalitoy, di mo kagahapon papalitoy. Oh, siyempre, napukog dugo. Dito siya sa Social. Pacific Cebu. Sige papalitoy kay ko niya kanang layis yung nito hanan eh. Lice. Yan. Oh, Rolando. Sa may mong pangutan na ron, Rolando. Kalabot lang yung punig mga kanta, Papa Joe. I hope nga di ka mapulaan na niya kung pungutan na. Ako pa. Oo, trabaho ko na. Huwag usas kong malibgan, Papa Joe. Oh, ay libog-libog diyan. Kaon to, pero di ko maglibog. Mana ko kaon eh. Tama na din. Okay. Mana ko kaon. Sa may problema. Sama ka na ha? Sige. Lo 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 lo. La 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 la. La la la. Yang kurang kay. Tapun yun. Basura nyo. Ano ba? Yan. Basura. By the youth. Ato nang ipalihog o pauting kay sa itong kaamiguhan. Ladies and gentlemen. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Yan. Ang title ano niya? Kay. Basura. Yan. Okay, natubag nga kung unang pangutan na, Papa Joe. Oh. Last one. La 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 la. Ding, ano pagkatanan niya? Ano pagkatanan? Oo. Pinapakot na yung ulo ha? Sige, Papa Joe. Ana. Oo, pana. Oo, dasunod La Papa la Joe. la la la. La la la. Kaisa. Ano sa mga naibasura? Ilabay na ninyo.
Sa lansangan, umuulan. Babaruti to. Babaruti to. Tapon yung itsura nyo. Tsura? Ayaw ba ba, Joy? Tsura may tapon. Masulan niya. Okay. Kanang yung background sa Barangay Love Story, Papa Jo ba? Unsay title na, Papa Jo? Asaan na ka ng alaala? Ano mo yung mga? Wala siguro pa ba, Joy? Soboy mo! Usba. Sige, oo. Oo. Ano ka daw to? Usba. Mas Jamie. Oh, Jamie Santos. Paano siya? Alaala. Yan. Ano ba nga? Sa buhay mo! Kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Barangay Ako niyang ipadaan ko sa akin mo, Papa Jo. Jimmy Jurado, official soundtrack. Pagsikat. Ha? Pagsikat pa lang, Papa Joe. Kapag nagis kinabuhi, Papa Jo, sa Barangay Love Story, Bakit na? ayok may mga buhatan o kinabuhi. Ilang, Papa Jo, kay Ato mo tanong, for example nga na. Sige, sample, Papa Joe. Papa Joe, tawag ako sa pangan nga Rolando. Nagpuyo, nagtubo sa karkar. Okay niya. Sama sa ubang mga kaigsunan nato, nakaagis ako og mga pagsuway o pagtamay sa kinabuhi. Sakit man lang taon, pero di ko kalantaw, Papa Joe. Di ba? Mo, Oo. kamaturan. Oran. Oo na siya. Taga ito kinabuhi na pohon. ako lang isa-isa na ko pinatibukan ng nakong kagi. Gikan sa sinugdanan, hantos katapusan. Siyempre, kaya kung di na mabutang katapusan, kalusap na mahuman. May ending. Oo. Serious, Serious yun, baka na taon. Oo. Kano sila ka napagyan sa mong pananaw, pagkabata pa yun? Kuhaan, Papa Jo? Kitdas nga ako, Papa Jo? Oo. Ah. Bigyan ko blind pagkataon ako. Nya, nalunod nun niya akong mata na nalunod sa tiktas ba kay katong panahon na wala pa man to'y bakuna. Maugit, Papa Joe. Since 80. Oh, nga 89 ba wala pa man to'y bakuna di. Na dao sa tiktas, Papa Jo. Kinsa may mo, Kinilaging- kuhaan, mapadang, kinsa may mo, kuhaan ni mo. May tayo magkita, tapohon. Yung mga, ano ni? Oh, sige. Ako sabot ba ka na nga magkaimamat po. Yan, oo. Kay, kinsa may mo sulti or musuwat sa imong kuhaan. Di, ani na lang ni Papa Jo. Isave na lang ni Palihog akong number niya. Tawagi, magpatawag na lang kung mapalihog niya. Ato na lang na ko isa-isay ni mo ang anan. Pag lisod magulog ka ng tawag lang, kay busy biya taong ko. Maulagi. Oo. Oo. Sus, Sige lang, Papa Jo, kay kung makasuroy ka diri balik sa karkar, signal lang po. kung paminaw ko na yung istorya, di ko maabot sa kong destinasyon. Mangita ko kuhaan, pangitag parinti ni mo diya pagumangkon. May pasuwaton. Na paswato na nimo kanang ayaw lang kay detalye nga kanang sama sa akong pagbasa kay kami ni bahala na saon na mo pag-arrange ang imong storya. Basta maayo lang ang naalang detalye nga to nga kung sa nagsuko di nga na. The main Papa Joe, character. Lapa. Yeah, naminyo na ka pa. Ay, diyaan ko sa sawa pa. Pero at least isuwat lang yapon dito kay at least imong nakuha. Ayapil mo to ng lapas leon. Maugit, Papa Joe. Main character, Papa Joe. Mga shooting, di paminawan, Papa Jo. Yan, bitaw. Naman na lang to kung Masama ko sa Rolando
Pangita o ka nang doon mo taban ni musuat ana para nimo niya. Yeah. Kami na ibala na dire. Ato ni arrange. By alphabet. Okay. Ingat niya ha. Oh, X-Pro. sige. X-Pro. Higa lang po, sa sunod na po na itong panagdungganay. Kini na lang ang inyong higala, masahista. Anda mo tagana, dibi sa barangay o kanya sarka. Isiro lang do. Ingon si John sa nisang nindot ang love story gahapon, Papa Joe. Yan, simple na to siya, pero at least ang iyang naabot ba? Yung mga nang ordinaryo siya. Yung mga, pero nasa ko inailan na to, amigo na ko. Amigo Huwag pa nimo? dyan ko nang kanusan niya nga kwan. I-send pa ba Kanang iya kong tagaan o pagtugot nga masuwat na ko ayang kinabuhi. And then? Mabasa na ko on the air. Mm. So sama ra gyapon og kalaki ato papalitoy. Susama. Oo. Kani nga tong amigo kay kani nga tong nagpadaka gahapon kay nimo siyang gym instructor. Kasi kasiras niya nimo gym instructor niya. Naabot siya nga murabag nakita niya yung love nga nag-work na siya ipetisyonan. To na siya karon sa Hawaii. No? Sa mga taga Hawaii din naminaw na to dagang kayo. Yeah. Si Brian Secretary taga Hawaii man to. Okay, so karon gym instructor gyapon siya dito. Yan, so at least no. Kani nga atong amigo, kuha sa ni siya. Nindot sa ni siya kinabuhi from rag to riches gyapon ba. Usar niya, mag-dispatcher pag ini siya sa una pa. Usahay pa ba, Joe? Oo. Sabi kayo usahay mo, nag-dispatcher yun siya. Okay. Unya, tungkol sa iyang dribbling skills na discover siya niya karon ito na siya gawas. Sanasan na siya karon mo kuan mo pakita sa iyang abilidad sa Pag-dribbling, oo. tabang siya ng mga kliniking nga. Yeah. So I hope nga mo allow na siya nga ako itong nga mabasa yung story para ma-inspired sa sama ko niyo mo papalito, inspiring mo sa kanya. Nakakagawa yung sparse ang kinabuhi pa ba, Joe? Dako kay pagtulunan. Mo ba? Paghangyo nga maski sa kadlaw lang. Pinapulaan na sa gwapong-gwapo. Wow, ka pa ba, Joe? Kada adlaw nag-upo. Hello! Good afternoon. Mami D, kumusta? Miss you. Salamat. Ikaw na, snacks ha. Gutom mo niya ka. Yung signal pa ko. Sige, ha? Okay. Okay, let's give way. So, Mami D, silitoy mo katawa. Wala siya nilabot. Ako, tinarong dyan ko niya. Iyan mo dyan ko itok Kaya ko lang Kita din na ako give way pa po, Joey. actually nagbasa ra pa ng mga komento at mga tao. No. Yaw, ano? Nawa ni nag-away pagpangga ra ni among duha. Ayan, labi lang ko sa gusto. Yataga na na. No big deal. No big deal. No big deal. Deal or noodle. Yan. Okay, Mami D. Yes. Oh, Ay lamang taog ka ng duwaw, no? Duwaw, yes. Oo. Nakalidaghan sa talo. Lahi na siya nga, kuhan. Lahi na siya Which is nga. called tawag nila is turmeric. Yan. Tumirik. Ano tumirik? Kalimutaw. Turmeric. Turmeric. Turmeric, no? Lito yung mga sige pa tumirik. Tumirik. Na doon sa nakaniwang ginagsamot sa sigaret, no? Mo ba? So, it is normal thing. It's normal sa imuhang kamot pero may gamita. Anyway, ano ka turmeric? Tumirik, oo. Ang turmeric ba kung mas baan sa inyong baperjo kay ni yellow manoon akong panit. Nilo? Di isa ko kayo nga mausa na siya inungdan, no? Mo ba? Or agi lang ni kay nigawan na ang medyo may pagka-yellow akong panit. Dahil pa-check up saan nga to, eh. Mawag yun. Normal. Yung pagnawasan ko gato, no? Dili ba sa ningan? Ano pa may laing ako? Yawas ang updo. Sira nila gripo. Kasi yung nagnawasan ka, nahipa ka. Kasi maga nga, ikaw isang dilawan. Hindi na akong gusto. Medyo na ano lagi mong skin. Himantayon man yung anak ko. Yung kung una man, magkano na ako ba iya lang mata mo yellow yung pananaw. Ang hadlok na noon ko. Pa-check up dyan ka. Papa Jo, dito ba kadulong sa Dalagit
kanang sa nailahang sa manunoy ako aron inyo ha. Ambot. Ilahan na lang. Ano naman na sa dalagit? Kanay bitang lubi diha nga isaray punuan niya daghan kayo og sanga. Unsa man na siya gimarkot na siya dong? Wa sa ko kakitaan ng lubing usaray punuan niya daghang sanga. Oo. Ate gadto ka dito sa kita. Di ko kakita, di mo kong tanog lubi. Ayos lang ka. Oo. Lahi man to ang lubi dito kay di man to sa punuan niya daghang sanga. Ang mo lubi dito kay daghang sanga niya usaray lubi. Daghan lagi siya. Ay isaray punuan daghan lagi siya sanga na muno na ko use of yun sa nila na pag gimay Kasi no, pwede nga na. or ano lang na siya kanang daan na siya pag nga na. Oo. Sige, okay. Ingat ha. Yes, sir. Bye! Yeah! Okay! Napilin po tayo na din, Papalitoy. Sa text line, upay nabot rin pa ba, Joe? Greetings. Hello, Lenny Hart. Briones si Soto. Siya, Papa Joe, have a great day and thanks for the lively afternoon. Super enjoy kayo mo karon kaya nawala sa ng stress. Oh, di mo ba? Listen na mag-stress. Ay ni Catherine Lazaga. Oo nga, naminaw ka ron. Hello sila ni Manfred de la Pedra pa ba, Joe? Especially Dragon CB sa Sanding Department pa ba, Joe? Oh, yan, sa Sanding. Sa Euro. Dragon CB. Dragon. Yan, tapos Dragon Ball. Naminaw to. Joe? Balik tas guwapo. Okay, sige mga kabarangay. Sa ito mga kiksunan nun nga, gikapoy, gilaay, no? Holiday man, ngumay kapoy, ngumay ko'y buhaton, eh. Kamo ka nga nang mausay sa mga palaay niya, maski holiday? Nga naman ba? Kay buhaton, ka naman kay kwarta. Ang kanag yun. Bisod kang liyok-liyok ko. Oo, kay mga. Kasi buhaton na ko. Oo, nindot kayo ito. Nindot kayo ito gawas na, nindot kayo lagi shopping niya, or maski ato lagos, pero ito mo pamliti, praugma. Tayo pa naman, 28. 28 ra deron? Oo. Bigog 30 kutog. 28 na sweldo na ika-Thursday pa pala ito eh. Thursday, yeah. Oo, nindot ka na. Ika-Thursday, sweldo na, no? Oo. Taas kayo sa kitsi, hurot na na ika-Thursday. Maling yung spend wisely. Tingbitay ron, Papa Joe. Okay, sige mga kabarangay. Pupunta na din, Papa Joe. Last one. Cellphone? Sige pa. Hello! Hello. Hi! Hello, Mondo. Sana lang yung takog. Anong di man yung Kasi nga ni mo. ito sa... Si ko ano ni, si Boyka. O sa'yo mo pumunta na, anong? Matulitin. Batuliting anong? Di man yung mga kontento ng budget usa. Baji usa ko na. Pila na ka baji yung imuhang na tapad? Sama ba ito? Pila na ka baji ang imuhang natapad karon? Wala, gani ko ba ito? Wala, gini. So, ayaw i-generalize kung dunay baji nga nangitaglain o gibiyaan barong ka, kay wa man ka kadugong daghang baji. So, di mo ma-generalize, di ka makaingon nga ngano man yung mga babae. Ngano siguro tong babae nga imong karelasyon, wa man siya matagbaw nimo nangita maglain. Ana gid ang budget. So basin ng budget, doon ay problema diyan nimo. Mo nga wa siya natagbaw nimo, kauyon nimo ana nang itaglain. Yan. Dili tanang budget. Mo na. Sige. Ang budget alihan. Diba? Anong klase budget? Baji o. Budget jumping. Ito ng budget. So, budget mo ni Bawan? Baji? Wa pa ba yung motora? Badya man dito. We'll be right back mga kabarangay. Don't you go. Barangay RT 99.5 ni Duta. We're just one call away.
You can just choose what numbers to call. 2323749. Or 261-2413. Or you can call the cell phone number that we're having right now. What's the number again, Papalitoy? Yep, again, 0917-813-4507. Yan. Okay, sa mga nagtanong sa Facebook Live, hello. Hi ni Zan Lilak Tadnamana. Yan. Papa Diyos, sigaw litoy, matutoy pagkatay mo kuno'y gagaw ko. Gibali na niya, manatad din eh. Manatad din na siya, Papa Joe. No, gitad man, no. Yan, nanas ka ng Saudi. Sa dato ganyan kuno, gina. Oo eh. Kain na. Yan, Silverio Quinio. Yan. Yan, supply tiranda, gano. Okay, sige. Shirley. Hello. And isapin natin. Sige. Yam Yam Marquez. Tubong Banwa. Yan. Oo. Yawa, Tubong Banwa, no? Kumanto ni siya og Amerika, Tubong Banwa. So, sa may tawag niya dito, Papa Joe. Siya tawag niya dito sa Amerika. Di kay tubo, minigkawan ka. Putaw? Tubo, dili. Akuan? May tubo ka. Tubo. Yung Banwa. Grown field. American kind of thing, ha? Oo. So yan nga to, Yam Yam Tubong Banwa. Ikaw ito American eh. Yung nga na niya kay, ikaw na niya siya. Unsa naman? Yummy grown field. Or native field. Okay, sabi mga apelido dito. Yan, si Kyla Shin Hasikushilas. Yan. Okay, Michael Gavas. Oh, yan. Gato ng Amerika sa Liza na siya. Unsa na may tawag dito? Michael Saw. Michael Saw? Gabas man. Yan. No. Yan. Kuan. Si Marta Zona. Yan. Hi ko no. Ikaw na sa kuno papalitik kanta. Si Marta Zona. Bayad, Papa Joe. Bayad pa? Oo, wala libre ron. Kasi kaya ganun bayad mo kita. Okay. Nainawa ko. Kasi na ni problem. Check. Hello? Hello? Kiti sa sa Mars ni Gikan. Mars ni? Interference man. Alien. Hello? Hello? Ayun nga. Ningon si, kuan, imong igagaw nga, labanan ako na ito mga OFW. Asam na sila nga mga OFW? Diyan sa sa Saudi, Papa Joe. Sa Saudi. Yan. Yan. Ay, shit, na diyan. May laman na ni mo sa ka Saudi or asa na kinami naman negosyo naman sa kinan na amin yun ay nakabutang. Katas Saudi. Bitaw, Papa Joe. Bitaw, Papa Joe. Katas Qatar. Yan. Huwag mga jeep nga mga ingana ba? Oo, Qatar, Manliloa. Yan. Pero kung wala kay trabaho, niya mo ng Paris mo yung nakakuan. Kanang nakapalit ato. Niya wala kay trabaho niya. Ikay mo manis ka na. Swati mo ito kayo. Ibang katas. Anong klaseng katas yan? Okay, sige mga kabarangay. Papa Joe, regarding ito inyo habang ma-board sa trabaho related ko kaganina ko ba? Kanang mga politiko, Paps, wala na sila na board. Ay, it must be kanang some kind of exciting job. Ang politiko, Papa Joe? Oo, okay. Boss, pwede yan. Okay, yung sa sige lagi na sila re-elect. Bisag pila na katuloy. Mau yun. Yan, gikang Harlem. Mas kinahuman disposition, balik kang gano'n. You got a point. Yan. Yan, you got a point. Okay, we have a problem here, Papalitoy. Sige. Atong i-check atong unang problema. Handos bira sa usa ka problema.
Ako to Papa Joe and Papa Litoy, magpahandos biron ako sa akong problema karon, and please don't mention my name. Okay? We will not. Na ako uyab, nasa gawas, niya nami anak, wa naman good ko kasabot niya Paps. Na feel na good na ako nga wa na siya oras na mo. Masunahon pa niya, lingaw, ug inom, ug kusog kayo, kuyog ang iyang mga kauban. Para na ako, okay naman na ako nga mag-inom-inom, pero unta, mananghit, or mo chat man lang. Pero siya magsiyog kuwat nga mo chat ug bisan og natug na natug na, pero totoo ara na siya musulti nga padong siya tug kay nag-inom sila. Gikapoy na mag-adjust Pops. Mangayo og sorry pero maura gyapon ang buhaton. Pag open ako sa iyang account, na ako'y nabasahan nga chat sa iyang igsuon nga feel nako nga iyang side, iyang mga igsuon di ganahan ako. Tulo na di ay ang among anak Pops. Hinoon, pag una pa lang namo og uyab, di naman noon jud sila ganahan nako. Pero lagi, sabay radyo ko para masuod ko nila. And I thought okay na. Pero mao man gyapon, mas panigan o mapanigan pa nila ang ilang igsuon kung unsa may gibuhat sa iyang pamilya karon. Naglibog na jud ko Pops o gikapoy na jud ko sa among relasyon. Pero nagunahuna ko sa akong mga anak. Kaya di ko gusto nga magdako mi nga broken family. Sahay, makahuna-huna na lang ko gadawtan tungod sa kakapoy na. Wa na sa ko kontak. Wa sa ko ni kontak sa akong partner karon kay di gyapon magkasinabot. Oras ra ang among gipangayo, lisod na kayo, ihatag. Wa man sa nimo gisulti gud kung asa siya nga gawas nga magsigsig inom-inom. Asa man ay man gawas ko kanang mga ari kag trabahoanan gid ka ng mga OFWs. Di mas laki inom-inom sige. Mao gyud. Focus sa trabaho pa ba Joe? Oo, asa ka na siya nga gawas. Mao gyud. Kung sa barko sa niya nga magdagat lang imnon pirmi no. Kasi gawa sa balay siguro. Well, ingon siya nga tawag ni-reply siya sa barko. Sa barko pa Joe. Sa barko ginom-inom. Mao ingon niya. Well, in fairness no, I mean sa ko ni bawal lang sa dili tanan siguro, pero kung ari ka dili mag-expect og chat sa barko, dili jud na siya ingana ka constant nga maka-chat ka sa barko. Kinam kay mga maistorya nga naa jud sa kanang mga kuan. Siman siya Paps mo gani, dili jud na sila maka-chat-chat. Kay namo ko yung mga kailang nasa sa barko mga seafarers, ang uban na nasa mga cruise ship. Wala man na sila ingon nga naa sila internet. Excuse me. Naa sila internet through satellite. Mahal kayo og bayad. Mao gyud. Nga na. Direct satellite man na. But anyways, not to defend him, pero mingon ka nga sa una pa nibawan mo nga wa ka mauyon ni. Well, imo tanang gikuan dahil no, yun nahuna ba basta naglibog ng utok ka ng imuhang uyab niya na luto na siya sa kayos mabaw kaya subos sa mga pamilya. Mingon nga sa man imong uyab sa man nga ana kung wagay kakabaw nga mingon to nga kuha lang to mga anak ni mo dito para kung nakabuyon ana di ba? Mingon siya nga namin si Simpaps makanet man sila. Well, siguro nga na din, okay, given, kumuha ng kalakihay nga na. Pero pangutana sad, inigtawag ni mo, o kung storya mo, basin away na lang sa pirmi yung storyaan. Basin galibog na yun na siya, day ba? Huwatan na lang siguro, muli siya. Una ka mo conclude. Kami ko ka nga, excuse me, kami ko kapoy ka niya, makauna na kag dautan. Natanawa na ko na yung mga anak, imo nang kisudlan, apil man ka sa responsibilidad anak nga nung nahitabo na nimo. Kaya kung giklaro pa na daan, imong gisudlan nga sitwasyon, which is also ka sa author, di na mahingana. Nya karon nagipatulo nimo inyong anak, di pa ganimo minyo. Nya, siya ron naman sa primerong anak, ikaduhang anak, huwag kakabantay itong ingana na yung batasan ba ron. So, ako pa nimo, kung ka nga, magunahon na ka nga broken family, actually broken gani mo gani. Una kakabawa na, technically broken, huwag mo magkuyog. Ilagyan mo sila pa ba dyan? Huwag lang siguro dahil maabot ang imuhang uyab diri niya.
Wa mo ka kailangan nabasahan sa text ka nga about ra mo ka sexual, wa mo kailabot ang ubang mga siya mababae ka. Open man kasi siyang account nimo. So, usahay mo gud kung naa ka sa gawas day ba, ako ra mo nag-explain. Kung ako lisod ang imong kahimtang nga no. Pero imo tangon na usahay kaning na mga na-address sa tong nasod nga ilang mga bana nasa gawas or asawa. Inyo to nga kuanan baka instead of nga pakitaan ng problema tagasan ninyo ka na bitang muraba o ka na bang something new. Instead nga mingon nga kumusta naman ka ba nakilain din ano di mo ka mutya sige kag-inom nga nana. Instead of ka na mga kumusta lang kuno ka murabag reverse psychology ba. Sige kag-inom diya basta nagbasakit ka na raba ka diya sa dagat. Wala ba makabantay nimo? Ingat diya, kinaraba kay mga anak. Di ba? Yan ingon siya nga, karon na siya naging anak paps pagsakay niya. Pag sa kakabaw, gilumluom na yun na niya. Galisod siya siyang... Iya, sitwasyon pa ba dyan? Mao lagi nag-ingon lagi mo nga. Buryong ang utok sa uban na itong mga seafarers na nasa barko. Inigmata ni mo dagat. Inigkatug ni mo dagat. Di man na sa tanang higayon nga naayos sa baybayon sad. Unya baod pa. So hindi ko na nimo labi na og makakuan ka. Kinahanglan ka kanabitang puros ka ng mga pampering ba. Pero sa good kung tungkol ko sa securities dai kay makadungog kag storya nga si man loko. Ingana niya basin na kuan ba na paranoid lang sa sitwasyon. Nya magsige ang imo na lang mabikil na lang inyo may isgutan pirmi. Reverse psychology kung nasuway ba? Yun na mo nga mo na nga yung siri kag-inom diya na basin ko na pukawan lang ko kung kanang dili buwag na mo pukawan lang ko kuan kanang mahuman mo niya okay na ka na niya basin ma-hangover ka na inom mo bigang tubig kanang ana pag something nga magapamalo Pag mata sa iya pa ba dyan? Anim na ako ng asawa kabuutan anin niya pero kung imong ikaw asawa ka nagtawag mo wala siguro kay gugman ako may mas may man yung markadan mo kaya kitagahan yung ka hindi mo mga anak meron sa bahanin Wala yung topic pulos negative Maog yun siya mau na akong gibuhat pa sa una niya sakay hindi buhatan niya pun karon ato matagbaw na siya ma'am pero sa akong isulti ni Maday storyahin na ninyo ka ng mahuli mo kay huwag magkakabaw sa sul-sul sa ubang mga tao nga nila giday no basta di nato na milikayan naamog yung mga tao labi na o kanang doon na sila iksuon or nga na nga mo na nasbarko niya kabaw ka kaning ang nahibawan ko sa mga tao sa uban ang adi tanan dili in general ako na yung ang tanaw mo ko nila basta sakay na barko siman ka nindot kay ka di ba pa Mato dyan uban pa ba dyan? kanang siman ka dagko yung kwarta na kay kanang mga siman ko din iguli anak nila purti na ko na mura ko sa pinirisos barko dunggo anak nila sa Pilipinas kanang kinabuhi anak nila mura pag kanang hikay always ba kanang kaon diri inom diri ingana kay wa ko na nila mabuhat nganto ingana mingaw so wa sa tagabaw ga dagang sulso sa pikas kampo nga wa ko yun nimo kay yahayaan niya una na niya anak di ba paano Ingana pwede nga mingaw nga dungoy sus ayos dong ayos pada dito kay wa para pa makasawa kakabaw na usa niya anak niya di ba so para ano lang ni padadre na mo kami na makakita sa mga bata kapag gumaminyo niya may padanang aluti ano dito niya usap lang gastuan anak kaya umam sa mga nasa pamilya mo kuno na mga yoyo nini kami si dukat din siya pa mailor nila mo para passport kung pa na di matulad lahi tao matod pa ni Johnson ni sa ang mga seaman lagi mo na party permit kay mura kuno nakabuhi lagi sa paril so mo na siya dahil no storyaig na niya sa mayon na ay nga na istoryaig kuan yun mo pagklaro mo yan okay sige apay line dia papalitoy napadali pa ba dyan sa text line problem okay, sige. Ato sa ning hinahinayan rin mga kabarangay. Sige. Laing problema.
Sa usa ka problema. Mayang ko to Papa Joe, Papa Litoy, magpahandos biraw ako sa akong problema. Na ako igagaw nga nagtrabaho sa una sa Manila niya ang paguli ni diri sa amo. Pila ka semana ang nilabay, nagsigi naman noon siya og higda. Dili na mo gawas sa balay. Among pangutanon og naon say problema niya di mo tingog. Ingon sila nga depression daw siya, Papa. Na ako na siya depression. So may angay naman buhaton, Papa Joe, para mabalik na siya sa una. Kaya pila magod na mo og tambalan, pero wag yapon, please tambagi ko. Si Rose Denisa Negros. Sorry din, no, to discourage yun, no. Tilas siguro nyo mas tambalan yun. Dadon siguro na nyo nag-doktor. So, ang ngayon siya pa-check up ako. Oo, pwede na may patanaw ka ng psychologist. Nga na. Kaya base na depressed, na trauma. Huwag ka ba kung sa'y kalaki, anak, nga Pag dito pas Manila. oo. Feeling na niya, drin na niya, andar ang depression, secured na magod siya na iyang mga pamilya. Kay, kung daan pa na siya na-depress nga mingon po nga kuan, pagdunggo sa barko, wanam naog. Di ba? Mo gyud. Oo, okay. Di na naginambangon. Mingon kapitan ni bangon, hindi na abot at Cebu. Yung tutag las mata, anak, pero ninaog kung nakauli sa inyo, ha. Pag abot sa inyo, ha, dito nyo na aliraw, tanan. Nagas siguro siya, wata ka ba ko sa iyo? Sa agian niya. Sa uya, Papa Joe. Wata ka ba? It's more than that or deeper, ingana. So, idagi na nyo kay kanang ingana, di na mo tingog. Kung problema na nga, luyaan lawas ana, wa siya kasabot. Kay ginaan siya mo barog, pero di siya kabarog. Wata ka kabawag, doon na siya mga problema sa iya, mga thyroid, sa ingana nga, baka paluya, ingana, no? So, mas may dadunan nyo ka ng eksperto, doktor, ingana. Kaya kung ito nagtambalan, ako nabantayan yun, ana, duha rin yun, padautan rin yun, pero hindi pa ito, kandila. Sus, porma man yun, porma babae. Babae. Ingan na. So, ako alam punto na diya, nga, kanang, tinuod mo sa papalito yun, no? Kapag nga naman tambalan ta kung natas probinsya sa layo, okay, no? Tungod magkonsat sa Sa budget po, Papa Joe. gasto. Excuse me, matukan. Matukan kasi mo kong bubog, Joe. Tukan ko sungga, kwan. Unsa man? Natuon ako kung dila. So, inga na, makabugna na nung nagbati na nung sa iyong unahuna, labi na huwag maingon ng tambalan, labi na ka ng fake nga. Yung napurman ni babae sa muna, iya, nasuya, ani, kauban siguro niya na. Ikaibgan na kanding Oo. Ganun din naman lang specific no, nga high-tech na gudron. Pwede na kandila, mapurma pa, 3D na ba? 3D. Pagitas ko mong tambalan, nga ni-apply na o ganang bago nga kuhan kay. So, nabitaw, ang ultrasound bitaw kay mura naman og negative, mura og shadow. Mao gyud. O karon ang ultrasound ko na 3D, na 4D, mapurma na so. Siguro na yung mga high-tech ron nga matambalan nga ituos kandila, ma 3D na ba? Klaro na may tsuras tao. Para nito na ganito yung unang tuwa ni ilong ni. Pagkalapad ng ilong. Nga na. Pero doon na yung mga tao sa ng panahon nga, doon na giabilidad mo nga na. Doon na yung mga tao nga, mga bularyo sa unang nga, nakagiabilidad nga, gamitan nila o ka ng mga anom, dahon, gamot, ang ugat ba? Sa kahoy. May totoo sa tao, Papa Joe. Mo din andad sa una ko, totoo sa tao. Dili ka na, sa tanaw magod na ako, manggod, sa unang panahon, dili magod ingon nga, ang saliva anak mo ay nagdaog tambal anak. Unsa man, Papa? Murang nag-trademark sa mga bularyo sa una ba? Nga, pagkangan niya tambangan, murang bagkuhaan ba? Murang ba o sinyali, o kanang sign ba nga? Ang bularyo siya, nga murang ritual. O na nga, dinikuman niya, mo na siya, murang na siya kanang ritual nga, paudong na kuman. Mo na na,
Yan, Papa Joe. Ay mo doon ang blurry nga inigdate ito nga. Mas ka na tutuhar na. Kaya delikado ni Toto. Delikado ni Toto. Idol ang bata kayo. Idol ang bata kayo kay atang tutuhan. Tara, sir. Oh. So di bata. Unsap ni Sir Lim ni dahon. Yan. Sobrang na rito naman finishing ba? Ayan. Okay mga kabarangay, wala na ikong panahon. Dali yan guys panahon mga kabarangay. Oh, di ba? So sa may ritual niyo mo papalitan. Daghang salamat and daghang kina-enjoy ron long weekend mga kabarangay. Yan.